Dili matugkad ang katagbawan sa kalipay sa retiradong pulis konstabulary nga taga Lapu-Lapu City human nahatagan og pagtagad sa Brigada Action Center. Si Larry Sumalinog Bagyo, taga Barangay Luog sa nahisgutang syudad, 20 city katuig na ang nakalabay human kini nga miretiro isip pulis konstabulary nga nagserbisyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Midangop sa brigada si Bagyo aron masuta ang kahimtang sa iyang pensyon sa Larry Loan ug mahiling ang records bahin sa iyang loan. Giubanan sa Brigada Action Center team si Bagyo sa buhatan sa Amslay ug Apslay nga nahimutang sa dakbayan sa Sugbo. Subay nini ang record sa salary loan ni Bagyo nasuta nga matapos kini sa tuig 2027 pa. Sama sa uban si Bagyo, walay kabutangan ang kalipay ug natagbawra sa pag-assist sa Brigada Action Center. Daghang kay salamat sa brigada nga itawag ngayon sa akong problema o na balibanan yun ang akong problema. Ilang kadasing nga may tabang, ilang ibang yubanan sa opisina sa Amslay o sa Apslay. Ako yung nahibawan ang akong pensyon nga nung gamay na lang. Ang ilang kamayong tao, sila mayong ilang kasing-kasing, namutaman ngayon sa mga problema o mga sabi na mga kabus na nanganglan. Nagdaghang kayo nga nagpila kaniya sa gawa sa brigada. Daghang kayo salamat sa brigada. Kini ang unang hugna sa tabang nga nahatag sa brigada kang Bagyo apan do na pay laing subayunon sa laing loan nga aplikasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.